and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Hello? Bay Franco? Hello, Betek. Stilan nagpangita na yung tao na inyong anak. Asan mo skate? Bay, di ako spisuan. Ha? Prisuhan? Nga naman? Nga naman na priso ka? Apit ako mapatay si Mr. Martinez. Ang lalaki sa kong asawa. Unsa? Oh, Muna, bay. Huwag paliyog, bay. Ari ako, bay. Di ako sa presinto, bay. Huh? Presinto Gis. Presinto Jis. Ubay, ubay. Anhaw di ka. Salamat, bay. Ari lang ta magsulting mayo, bay. Lagi. Wala ko karon dayon. Salamat, bay, Utik. Bye. Bye. Oh, hapit yung mapatay si Mr. Martinez. Ang daan bagyo ko. Si Mr. Martinez. May laki sa iyong asawang nga muskati. Nanawa na niya buti gino panahon nga. Nga butsyag ng ilang pagbuang kambay Franco. Di ka matago. Hangtod sa hangtod. Ang ilang paglingla sa iyong kapikas kinabuhi. Gidab. Ano? Bunggo yun. Bunggo yun ang paglingla. Ang paglimbong sa kapikas kinabuhi. Murag tuko. Ha? Gabisag unsa og tago. Mutugan siya nga. Naa siya sa ilawom sa lungag nagtago. Bisag wa makita. Hi! Saman! Maayong gabi sir. Oh, siya to. Ay, kuan sir. Niyari ko sir kay akong amigo na priso man taon. Si Pangan. Franco sir. Franco? Franco. Franco sir, Franco. Oh. Katunang urata siyang kabit, siyang asawa. O ba? Mau na sir nang latas kabit sa iyang asawa. Mau sir, mau na. Kanang pwede nga magkigsulti ko niya sir. Kadiyot lang ba? Kambuanga gid ba no? Sakit kayong gibuhat ikati na ko, bay. Pero bay, dito raman ka sa bar. Wa maghani mo masakti nga nagturjak sila. Bay, Utik. Di pa ba day igo, bay? Ang ilang pagromansa? Ha? Kwan, basin og nasayop lang ang imong pananaw bay kay di agud sa sud Ristobar. Dim light ba ya ang suga diha? Dim light. Oh, dim light. Tanawa ni, bay. Nias akong cellphone, bay. Ang video. Cellphone? Nakuhaan ako sila, bay. Tanawa. Asa bay? Kini. Tanawa. Ambi ko imong cellphone bay. Nawaw ko na ito po. May burot ang akong baba. Hasta ang akong mga mata. Napikot. Libang brutas akong mga mata. Nga naigo pag-ayaw sa kumo niya tong Franco. Niya ako sa private hospital. Gipa-admit yun ko sa akong doktor. Oh, kinsa magkaning nanawag. Hello. Gregi, Kati? kumusta naman ka, ha? Asa man ka karon? Unungan ti ka. Puyo una, puyo. Unsay Saman, giatiman mo ba ang imong bana? iwa, uy. Ikaw may akong gikabalakan, ikaw akong gihuna-huna. No, samot nga hipat yan ko sa imong bana. Gregi, Atiman na una ang imong bana, atiman. daw, ako mapakita niya, uy. Ako maadto niya, kaya tingalig tuko niya ako adto. Upahuwayo na ako. Sakit pa kayo nga akong mga bunog. Tayo sa kanang
Franco. Unsa man imo bang ikiha si Franco? Unsa? Imo bang ikiha si Franco? Saman imo ba siyang ipapriso? Nga no, gusto ka? Greggy, Gamiton ko nga akong bahandi aron mapreso siya. Gusto ka ba? Ha? kanang kukuan. Mawang bitaw nanawag ko nimo Greggy kay Noon sa may gusto mo. ayaw na lang tingali, Greggy. Una-unaon ko ba ka na? Greggy, Please, papahuayaw na ako. Kay sakit, kay nga akong mga bundog. daoy. Ipatiran pang buson ko. Murag kapit mabuak ng itlog ko. Ha? Uy, kasayang. Napikot pa ng mga mata ko. Nagkaluoy ni mo, uy. Biyaan haunti ka. Ayaw na, ayaw. Okay, bye. Greggy! Ay, daoy, kaluoy ni Greggy. Napikot di tao ng iyang mga mata. Waday madaog hangyo nimo. Iya pa ko nung una-una unday. Di lalim sa kahimtang ni Franco eh. Siya pa'y gibudhian, siya pa'y napriso. Sofia, we. Bitaw! Kung ikaw pang nahimutan sa dapit ni Franco, be, ikaw nasakpan ni Mas Franco nga may laing babay. Nakigrumansa sa laing babay. Imong gibugno. Og tungod kay kwartahan ang babay, ikaw ang napriso. Be, aber, unsay pa may bation ni mo, ana? Ay, nalang kong pangutan aana, uy, Sofia. Hangyo ang intaw si Mr. Martinez. Uy! Tabangi ko hangyo, be. Sige. Tabangan ti ka. Stilan. Kahilak mong sa taning imong kahimtang bayoy. Ikaw ba ang napriso? Ang akong gikabalakan bay. Mao nga akong anak, si Declare. Oh, ang imong anak. Ang inyong anak ni Kati. Nabalakar ba siya pag-ayaw kung asa na mo? Siya gud mismo. May, nagsugo na ako nga ipasusi ka kung asa na mo. Nabalaka siya pag-ayaw bay. Bay, sultihan ko ka ang akong anak bay. O nga, ang sagdi ni mo sultihan. Sultihan ka na ni mo tinuod. Unya bay, unsa may bation sa akong anak bay. Bay, kinahanglan gyud mahibaw siya. Kung di ka masulti, mahibaw ang gyapon na niya. Mas maayo nga, ikaw mismo mo pasabot sa imong anak. Bay, Hmm? unsa kay bation sa akong anak bay kung kung mahibaw siya bay sa nitabo ng mong Kati. Lain sa gayo malipay. Mag-uol yun, natural. Mag-uol si Declare. Tingalig kasilagan niya iyang inahan bay. Bay Franco, way anak nga malipay aning hitabo. Wa, Bay Franco. Alas 2 na lang sa kadlawon. Wa pa may feedback si Doy Utek. Kung asa na siya. Kung asa na si Papa Franco. Nagkita ba ka sila? Tawagan ko si Doy Utek. Bay Franco. Yan na. Kataw na ning balik-balik tawag Declare sa man. Tubagon ko ni. Ako na tawag niya bay. Tawagan ako siya. Sige. Kalihog. Aron ikaw gyud mismo may makasulti niya sa tinuod. Laina ni Doy Utek. Wa man ko tubag ka. Kapila na ko nagdayal pero mahurot na lang ang ring. Dili ko tubagon. Ay! Salamat. Si Papa Franco. Siya na kanina nawag. Pa? Hello? Pa, asa naman mo ni Mama Cathy? Anak, Claire, Ganong hamtudro na pa man mo mauli. anak, paminaw ha. Gano pa?
di ko makapauli di sa ato karon. Ha? Nga naman. Na, magbalik-on ka ha. Panganuman, unsa nahitabo? Di ako karon sa prisuhan ka. Unsa? Napriso ka pa? Napriso ko. Tungod kay hapit ko makapatay og tao. Unsa? Ginoo ko, nga naman in taon. Unsa pagkahitabo ah? O kinsa man ang taong imong tagpatyon, ha? Kinsa pa? Si Mr. Martinez. Unsa? Apan nga naman pa? Unsay sa ni Mr. Martinez? Unsa pa, Franco? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!